Hello guys, good afternoon. So for today's video, akong ipakita sa inyo ang ako ang paniod. So mao na siya ako ang paniod to guys. So mao na siya ang gitawag nga pater. So lami kay na siya parisa og piniritong isda or katong mahilig og baboy, pwede gyapon na siya lami kay guys. So sometimes nagkakaon ko. So seryoso kay ko galantaw sa camera hungit pero wala mo kabalo init na kay na siya kay pating halanga. Akong likod na napuno na og singot tungod sa kahalang sa ko ang gikaon. So kaon gyud madi kay walay inana sa Pikuan, walay inana sa Pilipinas, sa Malaysia ra na siya na. So mo na siya busy kay tagkaon. So ako na pa ipakita ninyo na ra siya And so mo ni akong panituron isda din kind of pater ba ni pater nga baka din. Of course ang iyang pinaka main nga sagol para mas malami ang palapa. Charan! So that's it, kaog pansit. Good afternoon, bye and God bless.